Di ay gamayng pagdasig mga higala nining mabungahon nga kahaponon. Gusto lang nako i-recall, gusto lang nako balikon ang nahitabo sa usa ka alagad sa Ginoo nga si Jonas. Si Jonas igsoon usa ka alagad sa Ginoo nga nakadawat og sugo sa Ginoo. Gisugo siya pag-adto sa usa ka syudad nga gitawag og Ninive. Kaya ang mga tao atong dapita perti ng dawtana. So gusto sa Ginoo nga adtuon ni Jonas aron sangyawan aron walihan tungod kay ang ilang mga sala grabe na kadagko igsoon ug wa na malipay ang Ginoo. Apan sa dihang gisugo si Jonas sa Ginoo. Si Jonas mga igsoon wala mo sugot. Si Jonas mga igsoon wala mo tuman sa gipabuhat sa Ginoo. Si Jonas mga igsoon ning tipas og laing agianan aron mo sukwahi sa tawag sa Ginoo. Instead nga musakay siya barko padulong sa Ninive, ning sakay siya barko pero dili padulong sa Ninive kung dili moadto sa laing lugar, lain ang iyang destinasyon. In other words, lain ang plano ni Jonas, lain ang iyahang gustong buhaton, dili ang kabubuton sa Ginoo. Ug tungod igsoon kay ning supak man siya sa tawag sa Ginoo. Tungod igsoon kay ning sukwahi man siya sa tawag sa Ginoo. Sa panahon nga nagsakay na siya og barko igsoon, mingabot ang dako kayong unos. Ug dili lang siya ang naapektuhan kung dili ang tibuok barko naapektuhan tungod kay consequence to. Tungod kay mao toy resulta sa iyang desisyon nga wa malipay ang Ginoo. Tungod kay mao toy resulta or mao toy bunga sa iyang pagsupak sa tawag sa Ginoo. Sa iyang pagsukwahi sa tawag sa Ginoo. Sa iyang pagtipas sa tawag sa Ginoo igsoon. Mao na mga igsoon nga si Jonas wa kay baw. Dili aware si Jonas nga sa iyang pagsupak sa tawag sa Ginoo, nag-create siya, nagmugna siya iyang kaugalingong bagyo, kaugalingong unos. In other words mga igsoon, siya may naghimo-himo igsoon og kaugalingon niya nga kalisdanan, kaugalingon niya nga problema tungod kay ning supak man siya sa tawag sa Ginoo. Ibutang talag nakaikyas siya. Nakaikyas siya igsoon kay nakasakay siya laing bangka. Naglipay-lipay siguro siya kay mauna ni. Pero nakalimot siya nga sa Ginoo igsoon, makadagan ka pero dili ka katago. Maabsan gyapon ka sa consequence. Mao to nga niabot ang kusog kay nga unos igsoon, mao to siyang consequence sa gibuhat ni Jonas. Kay bisag kay bawo na siya ug unsay angay niyang buhaton, kay bawo na siya nga tinawag siya sa Ginoo pero iyang gipalabing, iyang gibati. Kay siguro ang iyang gibati nahadlok siya kay ang mga tao atong dapita sa Ninive, mga dautan kaayo. Siguro basin patyon siya, basin bugal-bugalan lang siya muwali, basin yaga-yagaan siya, tamayon siya ug di siya kagwanta na. Mao tong ning supak siya sa tawag sa Ginoo. Ug abi yung mga igsoon kanida yung musupak tas tawag sa Ginoo, painumdum lang niya. Tanang mga nagtan-aw dia mga igsoon. Mao ni timan kung kay balo mo nga gitawag mo sa Ginoo pero musupak mo sama mo ni Jonas. Si Jonas naghimo og kaugalingon niyang bagyo, kaugalingong problema, kaugalingon nga unos, no? Imbis waon tay problema, nangitag problema kay ning supak sa tawag niya. Mao na igsoon, mao ni timan igsoon. Daghang mga Kristohanon karon nga mitipas sa tawag sa Ginoo. Ilang gipalabi ilang pangandoy, ilang gipalabi ang ilahang mga tinguha, ilang gipalabi ang ilang pagbati. Mo nang karon nagsuffer sila og consequence, mo nang karon nagkalisod-lisod sila. Karon ang ilang sitwasyon naa sa tumang kalisdanan. Kay ngano man unang-una pa lamang gitawag na sila sa Ginoo pero ning sukwahi sila. Kay gipalabi nila ang ilang mga tinguha nga kalibutanon. Igsoon kitang tanan tao rata. Nagitay pangandoy, natay ambisyon, natay tinguha. Pero atong timan-an igsoon nga ayaw jud og tipas sa tawag sa Ginoo. Kundi isabay nato ang tawag sa Ginoo. Di ba dayta pwede magpagamit sa Ginoo nga natas trabaho? Di ba dayta pwede magpagamit sa Ginoo nga natas atong negosyo, natas atong pag-eskwela? Pwede kaayo. It's all about time management. Kay igsoon mao ni timan kung ikaw karon din nagtan-aw kabalo ka nga gitawag ka sa Ginoo pero nagbuot-buot ka, mingsupa ka, naghimo kag imo-imong plano igsoon. Og imong gibiyaan gisit aside ang tawag sa Ginoo. Igsoon mao ni timan inajoy consequence. Sa unahan muani ta og mga dili maayong panghitabo ngano man in the first place. Wa man kaning tunong sa tawag sa Ginoo. Apan ang pagsunod sa tawag sa Ginoo mo resulta og panalangin. Mo resulta og breakthrough or milagro. Mo resulta og makahibulungang butang. Tanawang nahitabo ni Jonas balikan na to.
Tungod kay ning sukwahi siya, ning supak siya sa tawag sa Ginoo. Mura siya ning dagan palayo, ning ikyas siya. No? Wa siya kahibaw igsoon nga katong iyang gihimo igsoon, nagmugna lang siya og dakong problema. Og dili lang ra ba kay Sierra? Timan iya, dili lang kay Sierra. Apil tanan nga nas palibot niya. Manang ikaw igsoon, naminaw ka karon diha. Gibati nimo nga gitawag ka sa Ginoo pero nagsigi kag supak-supak. Nagsige kag unya-unya, mas gipili nimo ang imong pagbati, mas gipili nimo imong kaugalingong gusto, mas gipalabi nimo ang imong pangandoy timan ini. Ang consequence ra ba dili kay ikaw ray magantos, apil ang mga tawo nga duol sa imong palibot, maybe your family, your friends, your loved ones, sigon pwede mapagan sa consequence sama sa nahitabo ni Jonas. O kung naa may nagtan-aw karon nga imong gibati nga naigo ko pastor, Brad naigo ko, consequence jud ni. Sa una pa lang nabati na nako ang gitawag ko sa Ginoo, mauning naingani akong kinabuhi, naingani akong sitwasyon. Igsoon, kung ikaw ka na nagtan-aw karon gibati na nimo, dili pa ulahi ang tanan. Our God is the God of chances. Samtang napay higayon, napay kinabuhi, napata nag-enjoy sa libreng gininhawa na ipaglaom sa Ginoo. Tanawang nahitabo ni Jonas, sadang nasa sa consequence, nasa yung problema, dakong kalisod, gikaon siya sa dakong isda, nagampo siya. Unya ning balik siya sa Ginoo, naghinulsol siya sa iyang gibuhat ni dili maayo. Unya iyang gibalik tong tawag sa Ginoo. Amen. So wa mausab ang Ginoo igsoon. Kung unsa ang imong pagkatinawag sa una pa lang, nya ning tipas ka, maog gyapon na ikaw karon ang gitawag sa Ginoo. Bisan pagkapila kaning tipas, layo na kayo ka, distansya na kayo ka, dako na kayo kagsala igsoon. Usa ka balikan nimo, mubalik din ka sa imong calling, giuwat ka sa Ginoo, gipaabot ka. Tanawa, si Jonas igsoon, sa dihang nagrepent siya, naghinulsul siya, ning balik siya sa Ginoo. Yang giangko niyang sayop igsoon, ning undang ang consequence, ning undang ang unos, ning undang ang problema. Unya mao na to, naadto siya sa Nineve igsoon. No? So ang iyang pagkatinawag nga gitawag siya sa Ginoo nga mao ni specific calling niya, specific place kung asa siya, mao ra gihapon. So igsoon paminaw, kung gibati nimo nga gitawag ka pero imo rang gi-ignore igsoon, ang imong tawag sa una mao lang gihapon karon, naapa gihapon. Ang imong calling mao ra gihapon. Si Lord naminaw og nagpaabot kanusa ka mo balik niya. Kung gusto ka nga ang imuhang sitwasyon karon maplastar, mapahiluna, muundang ang tanang mga kalisdanan nga imong nasinati, nga imong gibati, consequence yun ni kaming supak kus Ginoo. Sa yun ra paghunong, timan ang dakong unos igso ning hunong na siya ding si Jonas gihagbong sa barko, si Jonas dito sa ilawom sa tiyan sa isda, nagampo, no? Na-stop ang consequence, ning balik sa iyang tawag igsoon. Kunya mao to, gigamit siya sa Ginoo dito sa Nineve aron ang iyang pulong isangyaw atong mga taong dautan ug daghan ang ning duol sa Ginoo kay siya ang gihimong instrumento. Again, igsoon kung nagtan-aw ka karon, feeling nimo mura kog si Jonas, Brad, pastor, mura kog si Jonas kay bao ko sa akong calling, pero mas gipalabi na ko akong feeling, mas gipalabi na ko akong ambisyon, akong pangandoy. Igsoon mao ni timan pwede ra ka magpagamit sa Ginoo nga naa kay pangandoy. Pwede ra ka magpagamit sa Ginoo nga naa kay trabaho, na kay negosyo, na kay eskwela. Tabangan ka sa Ginoo ana nga mamanage imong time. Basta ayaw gyud isit aside ang imong calling. Kay diha sa imong calling naa di ang blessing. Diha sa pagtubag, pagsunod sa imong calling ni Lord, naa diha ang hayag nga ugma, naa di ang promised land nga giandam sa Ginoo para nimo igsoon. Amen. Usa ka gamayng pamalandong ug pahinumdum kanato nining mabungahon kahaponon. Ampo amping abanti ta kanunay mga higala. To God be all the glory. God bless.